tawagan. Sa ganit tawag ani. No, good morning. Maghimo day tag tea. Akong tea kay chamomile with lemongrass. To hot water, syempre. Pero sa dili ako ang gahimo of chamomile of tea. Ako din husband. Sa ako makahimo. Tangan to og lemon, a slice of lemon, and equal. Hi guys! Karon mga today mi sa immigration diri sa Baguio City. Ato na ta sa ubos kay naguwat na ang Grab driver dito sa ubos. Ito sa gate. Sumana mo ang likod diri. Mura ka ulan-ulan dyan siya sa kawas. A few moments later. Karon naabot na di ta. Wala na lang po nag-video dito sa kuan sa immigration kay mao gyapon kuan naman walay view. Kakahuyan ra dito mga og building nga dili kay mga tagas po. Manay among palibot diri sa gawas. Abot na ko sa mga apartment, maghimod ako o pinunuan nga kalabasa o unsa pa to, anya na magpalit sa ko adto sa ko sa lower ground kay magpalit ko og asin, kinahapdan mi og asin. Moni diri sa lower ground. Nami laundry shop sarado. Abre among minimart. Okay, magluto na tayo na ako sibuyas, dahonan, loya, bell pepper, magic sarap, milk powder, coconut milk. Kalabasa, batong, and then 𝑻𝒊𝒏𝒖𝒂𝒏. Now guys, and thank you for watching. Please subscribe to my channel kung wala pa makasubscribe. Bye!